Balik trabaho na ang mga empleyado sa Cebu Periculture Center and Maternity House taliwa sa kasungian sa pamuo. Department of Labor and Employment Condoli mi-issue na og order sa ilang pag-asumer sa jurisdiksyon sa maong labor dispute. Si Nico Serino sa report. Sa karong buntag, may report na pagbalik sa trabaho ang mga empleyado sa maternity house. Pipila ka buwan nga nahunong ang operasyon sa ospital tungod sa labor dispute. Wa magkasabot ang Union ug Hospital Administration sa issue sa wage increase. Abril 22, nadawat sa National Conciliation and Mediation Board o NCMB ang order gikan kang Labor Secretary Rosalinda Baldos. By assuming jurisdiction over the labor dispute, all workers are directed to immediately return to work and for the employer to resume operations and readmit all the workers in the same terms and conditions prevailing before the dispute. May lain nga conference nga gitakda karong simanaha sa NCMB tali sa Union ug Hospital Management. Ato lang siyang gi-expect, no? Maybe one is for the formal manifestation of the management that they have already readmitted the workers, and second is for the workers to manifest that they are indeed readmitted to work. Kaganihang buntag, nagpamisa sud sa buhatan sa ospital. Gipabindisyonan sab sa pari ang tibuok building. Sa text message ni Fundador Alforque, presidente sa Union, one shift lang una ang ilang duty o gimanduan sila sa pagpanglimpyo sa ospital. Sunod simana na matud pa ang regular schedule sa ilang trabaho. Sa pagkakaron, mga emergency cases una ang dawaton sa ospital. Sa iyang bahin, gipasabot ni Attorney Cornelio Mercado nga importante nga malimpyuhan una ang ospital. Tigumon pasab ang staff alang sa hapsay nga pagbalik sa operasyon niini. Nico Sereno, Balitang Bisdak.